Ang Ginoo manaa kaninyo. Bada sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Hibayaon Ginoo. Tapos sa unom kaadlaw gidala ni Hesus sila si Pedro, si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid diin didto walay laing tao gawas kanila. Ug samtang nagtan-aw sila kang Hesus, nausab ang iyang panagway ug ang iyang biste migilak sa hilabihang kaputi. Walay bisan kinsa sa tibuok kalibutan nga makapaputi sama niini. Unya nakita sa tulo ka tinun-an si Elias ug si Moises nga nakigsulti kang Hesus. Unya miingon si Pedro kang Hesus, magtutudlo maayo nga ania kita dinhi. Maghimo kami og tulo ka payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moises, usa alang kang Elias. Nakaingon siya niini kay wala siya mahibalo kung unsay iyang isulti sanglit nangalisang man sila. Unya dihay panganod nga mitungha o gilandungan sila niini. Ug may nadungog silang tingog gikan sa panganod nga nag-ingon, kini siya mao ang pinangga kong anak, pamati kamo kaniya. Milingi-lingi sila pagdali apan wala sila'y nakitang tao gawas lamang kang Hesus. Sa nanglugsong na sila sa bukid, gipinahan sila ni Hesus nga dili nila isugilon kang bisan kinsa ang ilang nakita hangtod nga ang anak sa tao mabanhaw na. Gituman nila ang iyang gitugon apan ilang gipanagsultihan kung unsa ang kahulugan sa giingon niyang pagkabanhaw. Ug ilang gipangutana sa Hesus nganong nag-ingon man ang mga magtutudlo sa balaod nga muuna pag-anhi si Elias. Siya mitubag, tinuod gayod nga si Elias muuna pag-anhi aron pag-andam sa tanang butang. Apan nganong nag-ingon man ang kasulatan ang anak sa tao mag-antos pag-ayo og isalikway. Hinuon sultihan ko kamo nga si Elias miabot na og gibuhat sa mga tao kaniya ang tanan nga buot nilang buhaton, sumala gayod sa giingon sa kasulatan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw. Kining pagtuo gihisgutan sa atong unang pagbasa, familiar man gyud kaayo ni nato. Una, ang pagtuo usa na ka virtue, usa ka gasa sa Ginoo alang sa mga tao. Kitang tanan gigasahan ni ana. Na ba mo'y pagtuo? Natanawa di ba hinay kay motubag? Na mo'y pagtuo? Kinahanglan gid nato usbon usa una mo kusog. Ngano man kay way klarong pagtuo. Dili ba ready ba, dili ba sa taga sa kuan pa na sa Boy Scout laging handa. Kinahanglan usa ba nga sana kanang kausunon kayo kanang lawom ba. Una ngano man kay kita god tao kasagaran magsalig gyud ta sa makita ug mosalig gyud ta sa makita. Muna. Pero di na gani makita, murag magduda dayon ta. Muna ang mga asawa basta di na makita ang ilang bana sa may mahitabo.
magduda. Labi nagmutulo na kaadlaw, di na gyud makita nya og tiksan, di na gyud mobaws og tawagan out of coverage area. Unsa may hitabo? Magduda, mabalaka, maratol. Di ba? Kinsa dining asawaha nga kung ang ilang bana di na gid nila makita, di na sad mabati, di na sad matawagan, nga relax ra gyapon ta sa kamot. Tanawa mga iyawan-on mo. Ang Diyos nun nga asawa o ang Diyos nun nga bana or ang Diyos nun nga tao, musaligid na siya sa giingon sa Ginoo nga walay matago gikan kaniya. Nahibaw siya sa tanan. Di ba? Kanya, kung naa ka nang maong pagtuo, adto ka mo istorya sa Ginoo. Lord, di na nako makita akong bana. Di na sad mabati. Di na sad nako matawagan. Wa sad mo tawag nako. Wa na ko kahibaw, hain siya, kay tao raman ko, pero ikaw nahibaw ka, kay bisag hain toron siya, nahibaw gyud ka. Ana, busa, ako siyang itugyan nimo, kay ikaw masay tag-iyan niya. Adi, tuog dayon ka, relax kayo. Dangtag mga 3 ka tuig, mubalik imong bana. Ana, no? Pero anang 3 ka tuig, wa gyud ka maratol. Ngano man? Ang Ginoo may imong gisaligan. Nituo man ka nga ang Ginoo nagtan-aw sa imong bana, nagkuyog sa imong bana. Apil na sa dito siyang kabit, no? Mao to nga nakaanak gid sila duha. Mingon ka tan-awa, Lord, nagrasyahan gyud. Ana. Mutuo sad ka nga ang Ginoo say naghatag nila ato. Nya mangutana din kas Ginoo, ako Lord, ako may iyang gipakaslan, di ang masad mi 5 ka anak. Unsa may akong buhaton aning akong bana. Unsa may isultis Ginoo? Pasaylua kay natintal. Nya dawata lang na kay giuli nas kabit. Kay nag-away sad na sila. Guol in town kay nang imong bana karon kay gibuwagan sa iyang kabit. Mao nang nibalik nimo. Ana. Dawata kay imo mo nang bana. Nya ayaw gyud siya kasabi kay mosamot iyang kaguol. Naaman na sa atong works of mercy, di ba? Kanang atong spiritual works of mercy. Kay ba mo sa 7, naaman na 7 corporal works of mercy. Naasad na 7 spiritual works of mercy. Nya usaan na kanang giingon, comfort the afflicted. Hupaya ang mga magulanon. Nya kay perti mangguulas imong bana, gadain taon sa 2 ka buk niyang anak. Giktos kabit kay palayas nas kabit, kay ang kabit nakabit na saglain. O di sakit kayo ang gibati sa imong bana, munang niuli nimo. Kay ikaw magyud ang iyang asawa. Nya unsa man dayo imong isulti, comfort the afflicted. Imo lang siyang kantahan anang kanta kisiga kanta na si Sharon bato na sa una. Mahal kita, mahal mo siya, mahal niya ay iba. Inig abot sa imong bana, inig sakas balay, maingon din ka, mas mapalad ka, mahal kita, sa akin walang nagmamahal. Nindutan, no? Ngayon ka na bilingi ay mong tupad na mabuhat ka na. Pangutan o mauna ang pagtuo. Kana bang muragwa kay nakitang kalipay, muragwa kay nakita nga paglaom, pero mutuo ka nga niya ang Ginoo, muhatag ang Ginoo sa tanang maayong butang sa mga tao nga mosunod kaniya. Kana mo nang ayaw pagsigig analyze mo na ang Ginoo diri iyang gipakita nga niingon ang Ginoo sa tong ebanghelyo, kini ang pinangga kong anak, pamati mo niya. Pero ang ilang nakita mao si Jesus
Si Jesus gasigig ingon nga biyain ninyo ang tanan aron maangko ninyo ang gingharian sa langit. Siya nang kay pabiyaon kas imong balay, imong mama, imong papa, asawa, bana, anak ug sa imong kaugalingon nya sa aran kag langit nga wa gani kakakita. Bikin sa man nyo din hebi ang nakakita naglangit asa kamot. Wow, oy. Kanu sa man mo kakita langit? Kung mamatay, kana kung malangit sa ka. Pero di ka malangit, impyerno, di ka kakita langit. Ikamatay. Pero sa tinud-anay, ang nakakitag langit, mao ang mituos Ginoo. Muna katong tulo ka tinunan, kuan lang to, sampo lang to ni Kristo. Di ba iyang gida, og misunod sila ngadto sa bukid. Kasabot mo ana nga, kuan, nga imagery, iyang gidala ang tulo, niya gisaka niya ngadto sa bukid. Kasabot mo ana? Wa? Parihata. Pero ang meaning anang bukid ana sa Biblia usas mga meaning ba sa bukid is perfection. Ang perfection magsaka ka ana, saka ba kanang mag-anam kag saka. Munay perfection nya gisaka niya ngadto sa bukid. Abot sila sa kinatumyan, nakaadto man ko ana pag katong tour sa Holy Land. Taas-taas bukira, sakay ka dito, sakay na ron kay ug lakaon madara man amo sa trail nga malakaw pero di gyud basta-basta. Murag og akong tan-awon og musakata murag level siguro sa murag San Roque ana kanang nga level diha or sobra pa ba dol-dol tabla kung sakaon ba naon diya kastiilan ngadto dong babaw. So perfection gipasabot ni Kristo kung ma-perfect ang inyong pagtuo nako, mausab ang inyong pananaw, ang inyong makita mausab. Muna diri sa unang pagbasa gihisgutan ang mga tao nga nangausab ang ilang pananaw. Si Moises, si Noe. Siya nang ka nakakita si Noe sa umaabot nga lunok nga wa may nakakita. Ngano mang nakakita man siya sa lunok kay perfect ang iyang pagtuos Ginoo. Nya tinuod ba nga naglunop? Tinuod. Mao tong naluwas siya. Kay ni perfect naman iyang pagtuo. Pasabot wa siya magduda. Wa na gid siya gamay question sa pulong sa Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang wa na gid magduda na kung mopalit kag slat malipay gyud ka. Taas ang kamot. Naitulo ka buok upat kamong uban gaduda pa no ang inyo yung hunahuna ug magdaghan akong kwarta matigom ni akong kwarta malipay gyud ko mo man ay ato kay makita man gunang kwarta nya kun mudaghan imong kwarta magsikag ihap kada gabi di na lang kahapit matuog sikag ihap balik-balik og ihapan ang imong tag 20 kanang tag 50 para nimo murag lipay kay kana. Ang uban ko kuno, higdaan ang kwarta. Ibutang sa kanang higdaanan ba? Kay inigmata, ihap na sa ada na. Nangabuang na ba? Nya pare, para bagyo. Simbah ko sa di sana namo buhaton na. Amo ra na isod sa kuan. Bag. Na. Kana bang mutuo na perfect na gid ba? Abe. Kinsa dinhi tanawa na kanang niisas kamot nga mopalit yung slat pirmi na gina silang malipayon labi na gyud hutdon gini mog palit ang slat nato napamantay as of yesterday nahalina na biya tao 3,475 ka slats pakpak pas ronda 3,475 na sa atong San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces or SBF DAG. Mutuo ka na, congratulations. Pero di ka mutuo, magpanagana ka, niya mo analyze dayon ka, moingon din ka, nasa, sigbaligya, siya rin ginalipay na. Kanara kis father,
pailad mamuan ng father oy. Ana no? At tanawa kana mga tawhana nga mosulti ana, simba ko lang naa. Pero murag wa man tingali. Pero simba ko lang bag naa ba? Magkusmod yung naong ana. Kusog mo na sila mo analyze. Nya kada ra ba nila kita ba human being kada gid nato analyze musangko biya kita sa negative analysis. Sige, analyze na imong tupad. Nganong nisimba na? Analyze ba? Nganong nisimba na? Di ba musangko gyud kas paghunahuna og negative? Kung saliga nimo ang imong hunahuna, maingon ka mo simba na. Nganong nisimba man ni siya? Man ni siya? Sige manig panglibak. Nagpakaroon ingnon. Simba-simba. Aron ingnong buutan. Nya kusog na imong libak. Labi na inigtanaw nimo dito sa inyo, nasilingan na nimo, nya ang inyong agianan, gikural ana. Yun ka na, simba-simba, pakaroon ingnon. Ana. Di ba? Kung imong analyson, pero kung imong tuhuan, kanisiya, doon na giniginoo, kanisimba man. Di ba? Di ka mo analyze ka. Lord, nisimba man eh. Kakita ginisya nimo. Di iniguli nimo sa inyo, iyan na sang gikural inyong laing agianan. May ora jud ka, gisugo gini siya sa Ginoo kay gikan man ni siya simbahan. Mo na Lord, your will be done. Di ba? Dili ka mo ingon nga naong baya simba-simba nya ang buhat yawa. Imo na siyang i-analyze na imong bana mo simba nya iniglakaw ngadto sugal dayon kadto gisugo tos Ginoo kay gikan to simbahan ana nya iniguli hurot yung kwarta gipildis Ginoo so di jud ka masuko makita nimo ba ang dili makita di ba nya unsa may resulta makakita ta Ginoo naa dayon ang kalipay kalinaw o kabalaan di ka makasala unsaon nimo pagkasala nga ang Ginoo may kanunay nimong nakita. Di ba? Labi na imong anak, adik es computer, di nahapit mo undang. Di maingon na jud ka. Kana kayang Ginoo nagtan-aw man niya, nalipay sang Ginoo sa kong anak, nga paspas kayo mo kuha sa computer. Dua. Sa Ginoo, salamat sa paghatag niya, good health niya. Lamdagi ko no ko Lord, unsa say akong buhaton para mapakita nako ang ako sang gugma aning akong anak. Mingon dayon ang Ginoo ayaw nagpalit og load. Ana, kasi Lord, di na akong palit. Imong anak sigan wa na may load. Ma, load. Nanay ka, ingon mang Ginoo do nga di lang sa ko papaliton. Kay wa naman tay ikapalit. Pisti biya nimo inatay biya nimo Ana man ang usahay uban. Ana, wa nimo ayo Lord, gibalikas man ko sa kong anak, Lord. Insya, sagdi lang. May lang na kay kamaopang mo pronounce og pisti og inatay. Kaysa mahimong amang. Di mahabitaw, no? Ana, di ba, giingnan ka, take up your cross. So, kanarong imong anak, maunanay imong cross. O maunanay makapasantos nimo. Sunod lang gid nako. Kay take up your cross and follow me. Yung sa man, Lord, ay lang yung palit og load. Dool mong anak tamparos dayon ka Lord gitamparos ko sa akong anak ipatamparos lang sang pikas naong nimo pero ay lang yung palit og load di ba di ang imong anak mulayas na adto na sa silingan nga magsige naglibak nimo ay ayo na ginikanan ako Lord gilibak man ko sa akong anak gidaot pagyud ko okay ra gyud na antosa lang gyud na nya higugmaa lang sa nagyod ang iyang gikakuyog karon pero ay lang yung palit og load matanawa di ba makatigom ka di ba wala mo kay palit-palit og load wala sa kapalit og mga kana ni nakatigom na ka ipalit din ni mog slot na ipalit na nag-slot ang imong natigom sa load di palit din kag slot hatagan na yung kagdaghang abundant graces muuli din imong anak mangayog pasaylo pasaylo adyo ko nakatamparos ko nimo ngano sa may nakaon nimo dong ani uli man ka
walang malahi lang akong gibati, gimingaw ko nimo. Ay na lang ko palitig load maay kay kana ganing magsige na lang kong study. Ana. Di ba? Di dang tag mga 5 ka tuig, graduate din imong anak. Magna cum laude. Dindota. Nya pagkat sunod adlaw naligsan. Patay dayon. Imong anak, wa ka trabaho. Nya magmahay ka. Magmahay ka? Dili oy. Makakita ka gabihan nimo Lord no. Gi-convert nimo akong anak, nahimo pag yung magna cum laude, nya 2 weeks lang patay dayon. Grabe hagid nimo. Pagka-great, you are a great God. Tuan na ron ang akong anak nagtrabaho sa langit. Okay, ni-graduate man imong anak og engineer, magna cum laude. Di nahimo na siyang engineer dito sa langit. Siya ay nagpanday sa imong balay. Kay nga man Ginoo mag-andam kog balay dito. Imong anak mo ay gipatrabaho, gipa-design sa balay nimo sa langit. Pag uli nimo dito imong anak ko, ma, welcome. Mao ni resulta sa akong pagka magna cum laude sa engineering. Katukod kog balay para nimo. May gani kay nalangit yung kama. Nana, nanong di man mo mutuo. Mao ni ang mga butang nga di makita, pero tinuod ni. Tinuod. Kaya ang Ginoo may nagsaad ni ini. Di gini siya bakak. Muna, do not impose your own standard. Munang di radyo ko mo impose ninyo nga pamalit mog slot kada adlaw. Nako ra yung isulti nga kun mo palit mog slot aning atong SBF dag, makakita mo og daghang mga butang, mo transfigure, mabag-o ang inyong kinabuhi, mabag-o ang inyong gibati, mabag-o sa atong simbahan. Kay makatukod naman unya tag atong kumbinto, maka-improve pamanggid unya ta dinhi, daghan kay mabag-o, dili magusbat. Sige manindog na ta mga dunay pagtuo.